Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Ako ka lang. Asa ko pa tuon ining Justin? Oh. Hello? Ni anak ko sa bus pabalik sa syudad. Dahil ba ako? Karon, pamati sa sunod ni mong buhaton. Inigabot mo sa sunod lungsod. Manaw ka. Huwag mong pangitahon ang tindahan nga lovely ang karatula. Sige, ganaw na. Makalagkit na gini. Para! Para kay manaog ko! Ayaw kasi Piet. Kaya naglisod na si Alice karong mga orasa sa pag-inawa. Huwag kay kaluoy. Gusto ka, Kati. Ano ko'y kaluoy nga naibilin para kay Alice. Usa, sundag yun ang tanan na kung ipabuhat mo. Kaya naglapad na ning ako. Ayaw na ginugkuntaga si Romero. Kay oras kung makita ko siya sa lapit nga atong abutan, mamatay siya. Basulan mo kining tanan. Ayaw ka bala ka, love. Magmalipayot ka uban ka na ako. Di man Sa sunod kong sunod, manao ka. Okay? Bye. Ano nahibaw man siya kung asan ako? Nagsunod na kasi ako. Pero wa man sa siya dinisod sa bus. Naunsa naman ka ni sa Ate Alice? Hindi ka naman naman tubo ang tubog inanap ito. Ito na kayo. Mahimot ako makauna-una si Romero sa pagsusi ni ilang pahigdaplin sa dagat. Doon na lang ko sa San Jose. Mubadaplin una ko. Kunta ako na kong balik sa Carlin, be. Mayon tao'y kumutubag sa Carlin karon. Si Romero, nanawag na sama. Pero dili ko siya mahimong tubagon. Niyan ako sa lungsod nag-iingon ni Justin. Lugar lang! Oh, excuse me. Excuse me. Naunsa man si Carlin, ay. Di ba mo tubag? Ay, bahala na. Muad ko sa San Jose. Adto ko niya makontak pag-usap. Kinahanglan makontak yun ako sa Carlin. Ikabot ako sa San Jose. Kamingaw na ining dapita. Nangatok naman ang mga tao ining lungsura. Ay, dili man day kaayo layo sa syudad kining dapita.
Hain man ang giingon niyang tindahan nga lovely. Kinalang makit-an ako ang maong tindahan. Oh, may nanitsit ako. Oh, may anino sa tao nga nagparog sa kilid. Oh, lovely store. Oh, ang salbahis na ka na, Justin. Hain si Ate Alice. Kalma lang. Subaya ka ng dan paingon sa ubos. Gamayng dan. Ayaw na paglangan, Kati. Nagdagan ang oras. May mahitabo na gyud si mong maguwang kung maglangan-langan ka. Imo ba gihuna-huna og maayo kining imong gibuhat? Ha? Wa na'y laing masuot sa kong uho. Ikaw lang, Kati. Sa plano mo? Magtipon ta. Magpakasal ta. Adik ka man tingali? Ay napagsama. Padayon na sunan. Kasiot ba ining dapita? Asa man ta paingon? Sa mamahimot ang paraiso, Kati. Unsa? Nagpakabuang ka na gid og maayo, Justin. Ano lang pagsama? Sakit kaya ko naong. Gaba na ka na sa imong kadautan. Nga na, nagtuo ka nga sa din akong tanan? Ayaw na lang hatagi og hustisya ang nahimo mong sa, Justin. Nagparehas na mong duha si Mara. Ano pag-isgot ka, Mara? Wa na siya'y mahimo. Ngano ingon anak ka man, Justin? Paghilom lagi! Ah. Sige na. Doon na ta sa tong mamahimong puyanan. Kang kinsa man ning dapit? Ay, talaga sige pangutan, ha? Abi na cellphone ni Babi. Justin, nasa ba? Abi na! Justin! Oh, si Romero gidayang nanawag ni mo. Unsa mo gid mo kasuod ni Romero, ha? Siya na lang ang nag-inusarang tarong nga lalaki nga nailhan ako. Ha? Buwan na gid kasi mong pananaw, Kati. Dili na normal kining gibuhat nimo. Maong husto ka. Nabuang ka na. Ano ginabay na mong cellphone? Wa na ta magkinahanglan og cellphone. Ining dapita. Hayop ka. Ni ano magay ko uban nimo? Sultii ko kunhain si Ate Alice. Padayon na sunahan. Aron sultihan ta ka. or out of coverage area. Oh, naunsa man ni cellphone, Carlin, eh. Kanat birich naman, eh. Di andar ba ko sa San Jose? Kung sa man ko din, eh, kung di na ako siya makontak. Ay! Ganina ratang naglakaw. Asa mo kita paingon ini? Niabot na ta. Tanawa sunahan. Bay, Oh, bahay ka na. Mao ka nang mamahimot ang bahay ka. Ikaw og ako lang. Anha diha budak ko ang atong mga anak. nagdamgo ka man, Justin. Oh, ang tao nga way mga damgo, Kati, way kapuslanan. Sige na, padayon na sunahan. Justin, ni ano man kita. Sultihin ako kunhain si Ate Alice. Manakaw na to sa itong bahay. Unsa man tayo buhat na ako din sa San Jose, uy. Nga di ba mong tubag si Carlin? Ay, naibagong nangabli sa tindahan. Mangutan ako diya, be. Mayong adlaw diha. Oh, sabay ato ni Madam. Naluto naman ang among puto. Mangutan na unta ko nang wag ka kabantay babae nga miabot ining dapita ganina. Uy, wa man. Pasensya ka na. Naputlan sa suga gining bahay. Wa na mo ni maduaw na ko. Taga dinhi ka gidi ay. Dini ko magdako. Amo kining yuta. Pero dili pagpangumang akong ambisyon. Pero karon nga niya ka na. Kitang duha ang muugman niini. Andam na kong magpasingot para nimo. Unsa ka magyug klasiha sa pagkatao, Justin? Ug unsang klase sa tripping nimo, ha? Dili ni tripping, Kati. Mauni ang akong mga plano. Ug nagtuo kang magmalipayon ta diri? Oh, mao na nga kung isaan nimo. Anhita ining dapita magpakasal. Doon na gid ay mga tao nga parehas ninyo ni Mara ug utok, no? Ayaw na lang pagsupak na ka, Kati. Masakitan ka lang.
Niya naman kita. Sultihi ko kung hain si Ate Alice. Niya ba si dinhi, ha? Ate! Ate Alice! Ate! Ate Alice! Wa siya din eh. Ugway makabati ni mo ining dapita. Sultihi ko kung hain si Ate Alice! Justin, di ako uban mo! Sultiin ako kung hain si Ate Alice! Unsay mo gibuhat ng Ate Alice! Malain mo! Hindi ako sa anak ni Ramiro! Tabang! Giabot na sa tubig ang payag. Mahugno naman di kinagpayag ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!